Disyembre 31, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad gayud sa sinugdan ang pulong uban sa Dios, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. May tawo nga ginganlaguan nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tawo. Ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon may midawat og mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa pinaagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya ug nga napuno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya ug misinggit nga nag-ingon, siya ang akong gihisgutan sa pag-ingon ko. Siya ang moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako mataw. Gikan sa naghingapi niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.